Orga, tikas tama tayo rum na eh. Di bakir, pantay, ti bakir, dididog. Nyata nga galba. Ay, ata. So, pinalampasa ka ta duwa galba. Ata ti magbagada nga good morning. Tapos adi na batay, adi mo ti good afternoon. Sumati da pantay. Api, dakas diya. Kiadda ata ni, makikita mo lang nga road eh. Magtambay to eh, nagpresko. Tahimik. Tahimik ang buhay. Kaya umaga di kakadwa ko, kasi lumalpas ato. Naparanda man nagjayin. Mga tanga mayat niya ibubungkot isang wanan. Kapanaw. Humpi maramid. Panaman di kubo ni Baak. Sa baring dartoy. O Baak, may ti tatambay mit ti ah. Magutin na kami ni Jibalay, sumuto pa ilang tambay na press ko. Ewan gayang Baak. Nyata kubo no tindaan. Pag tindaan ka ti ko mo ti babalay. Ni karon ti gumatang itoy. Bubukin tindaan. Ato iti ko Baak Secret Store. Ha? Oh, mayat ah. Baak Secret Store. Orga, tikas tama tayo rum na eh. Di bakir, pantay, ti bakir, dididog. Nyata nga galba. Ay, ata. So, pinalampasa ka ta duwa galba. Ata ti magbagada nga good morning. Tapos adi na batay, adi mo ti good afternoon. Sumati da pantay. Api, dakas diya. Kiadda ata ni, makikita mo lang nga road eh. Sa bagay, forman ka mait. Ngam, o mo ti kontrata. Kaya pabalay ka ulit ata, dati kontrata ay. So, awon to pagkatang ko mantika, agbabalaya manayin. Api ngamin gumatang ka pala ti mantika. Gumawat kalat tano ka, nagajibornitan, nagaduha mantika maalad eh. Mabalimit nga ilabay-labay no kagiday. Nakipanganak lang nga dun. Tapos, panagpidumawat ti mantika, nagpuskol mo ulit ti ropa kaon. Kaya mo magaya, gusto nga road, inawagan da ka ti palani. Sa bali ngamin ti puskol na tarupa mo. Nagkaro ka mo dun, sikan tupay. Kanayin ka makainuman, ori marunrunot tabaramon. Hoy, palani, uray marunro no tati barakaon. Naglawa di sementeryo, ako nga buti nga matay. Ha? Oh no! Nagre-ringgor damat nagidaya yun. Awan bibiyang mo natin ka na ba? Oh! Nagtatagari kayo niya! Kaya nakakwemit ta, siguro nagpasikil ka man na. Kaya nararamay dimiti kubaw. Passing ka Kung nakituro ka lang mo to ya, nagpresko gamin to yun eh. Maturog ka ditan kaya hanpay nga nanlalpas. Damdama, masipit ka pa iti ulig dita. Sino nga tayo? Ni Bentong, kamsa ni Maria nga ampiang. Ah, ni Biskaw. Ang pa sino takadwang baak, naglanit mo tangiwat na nay. Kasla ba di matontonawan ti karne eh. Nakasao ka mo, kita manata tsuram ni. Kanayon nga kukutin. Siguro, panay ti pasikil mo ya. Sa bagay, baka itsura nila narusok na eh. Hindi pa magkatiwalaan. Ha? Talaga nga kasi gargaraw na inayad. Safety first kung nadagarod. Safety first nga bagbagam. Nga ka nagbalin nga memory sa inyo. Nung nakainom ka, hanggang nagdadrive. Ah, disgrasya ta? Uy. Magtalabiyag pa eh. Oh, nagamit mo yung masang hilmaon. Masang hilmaon. Tatama din nagbaliw ako. Magmagnagartatan na eh. Dapat lang tama din nga madanagan ni inang mukanyam. Uy, agsermong ka man eh. Agasawa kit din, tama din ka bagbaga nga baak. Kung mang baak, may nakaluklukwan. Kanya tila ako mitoy. Lason, tanulalaluan nga gumatang. Siyempre, agad ko Agad makapayuti ay, makapadiabetic, makabartik. Urewan gumagatang ay. Nyaman dati nga tindahanan. Mangtod mo ti sakit. Mati ka glaklakaw, nukas day lang. Supay Saka may isa. Baka may makalati business permit yung munisipyo. No, lawak at toy. Basta't kinadaw. Makalakalat ta. Isang oras ito kabakiran ko ngayong kabilin ta madida makita. Ha? Naglain ka talaga ya? Gawin
Iso nga rod baak secret store. Awan to ti makam mo dita. No, kailangan helper mo. Alamat ko mo ta. Baka si kanto mo alati may isang customer ko nga manggagara ti utang. Made, mabayin ang magkanya ka. Tulungan ka. Ate, siguro, nalayang malagtubay ton sa atin, gay. Kita man na pa ng sunog baga. Ubingak pa ay. Jakpet bisbisyo. Masama sa health yun eh. At ate, nasayaat nga naramid mong bentong. Nga bisaw. Ang mga tultula din ni tatang-tatangam nga bertaw. Nagsangir ti tsura na dyan, pada mo lang nga mamartik. Berto, nagtangko na nga ganun. Apay na kayo namang madyan. Uy, inawis ko yung na pang kami bar dyan. Nagulimay kidi damdamaw. Di kuhan. Di bumayag, o kasabanan, mangibabay na di nabartikay. So natibangkan. Uy, inawis ko na, nagaw-awid kami daras. So, may babay na garaw. Stay na lang nga di baak. Ngam nasing putajay. Ay, nasimpit siya. Kiawisik to man nga rodin ah. Pwede mo awisan. Pagungot ni mama, baka gapadaman nun. Huwag man baak. Sa latawi si Maun. Awan ti asawak, awan ti mangut kanya. Hey, di kayat. Di mit kahit aginom no, madi nga karni ti pulutan. Kadit na imas, karne. Jak maulaw no, adit ti pulutak. Ngayon ti tserya, nabitak maulaw. Nagsilang ka makakainumanan. Bitsin naman lang ng baak, tamabit mo nga maulaw. Hana man sursurwan ti maday. Gawid ka man latan. Hindi agawid. Tuloy ko man lang maturog di balayan. Tapi talaga ako ni Maria Jai, kabsat na. Siguro ah. Alangan nga damagik pa eh. Dito magkarupo pa. Mit kapin ano. Sika, awan ti papanam. Makasuya taro pa may. Pinga pagawin na kon. Siguro na panak ti tagtambayag ti kubo, ta nalamis kami nito eh. Kahit mo gayam tinalami is kidi umunik ka di rep. Hindi ko ti problema. Ako rep ko. O repair di nga rep ko, alang amin pa. Nya mga ta pinagbiag mon palanik. Surat mo nga ta di MMK. MMK? Na Jai. Aji mabuy-buya aji TV nga drama. True to life story ajay. Adi ti problema. O titibek, o piti kurintek, sungadya ka mo ata. Punay mga pinagbiagatan. Nagboring. Igdipi mo, tabiag mo, no kasi mo lang. Hindi ah. Ado piti pangarap ko. Ado piti papanak nga kasar, birthday. Pabinyag. Ado piti papanak pay. Punay yata nga pangarapin. Tanay nga lamlamot. Putok-batok ka jay. Putok batok nga bagbagam. Damot ti pangontrak. Mga nagti bawang nga nakababa, di suka. Nung nag-grenade kang kanukon. Iwas ti high blood king kolesterol. Lagayam ti iwasa maya. Napaot ti biag mo no kasta. Iso ituloy mo lahat nga pangarap mo. Iwang gayam. Oh, sakto, 11:30. Mga antay pa panakaon. Okay, muna akong baak. Talaga gamit oh.